Cigarette smoking is dangerous to your health. Mao kini ang hugot nga pahimangno sa mga ekspertos panglawas apan alang sa mga mahilig og pabulhot sa aso. Aduna sila'y alternatibo nga gigamit sa karang panahon. Kini ang tabako ug ang linikit nga dahon sa lumboy. Ani akong Regional TV Presents. Sa Carbon area, makita kini mga dahon nga nadapin sa daan. Sama nining binungkos nga dahon sa tabako. Mahimong mapalit og binuok, pwede sab og binungkos. Perfect match sa tabako ang linikit nga pinuog ang dahon sa lumboy. Mahimong butangan og tabako ang tunga, diha payup-yupon. Mao kini ang gidangpan karon sa mahilig sa yusi kay barato ra kuno kayo. Mas lang yung lumboy kaysa sigarilyo. Kuhaan mo gud. Nang lalir ka ubon nga kani okay naman. Gamay ra gasto mo gasto ra kag 70 soda sa semana. Sa semana? Oo. Kung ang klinik at katong sigarilyo? Usa ka adlaw 60 man. Si Viniranda Tapia, usa ka senior citizen, maunay na andan ang tabako sa dahon sa lumboy. Puwera buyag kuno, himsog man siya. Gani maugyod kini ang iyang tuyoon sa pag-adto sa karbon. Ilan nakakatuig nga galikit? Dugay na, oy. Kuan ako ko, 63 niya. Kuan pa ko ikong edad na nabakok, murag 20. Pero wala ni gyud. Oo, Walay ubo-ubo, sakit-sakit. wala. Ang tabako ug ang linikit nga dahon sa lumboy ang nagbuhi sa pamilya sa 70 anyos nga si Lula Violeta. Kumusta man nato ang lumboy tabako nga negosyo? Maayo man gihapon. Sama man gihapon nga makabayad bis among mga problema, makapalit ni para pinansyal. Karon daan na may kato mga sigarilyo no, daghan pagyahapon day manguan ani mamalit. Oo, mao ni demand karon. Kay barato, makasave sila. Labi na ng mga construction worker, mao na ni gikuan. Gigamit yun nila, wala na yung sigarilyo. Pagpila ang bangan o buok sa tabako? Depende, na ay 10, na ay 20, na ay 15, depende sa kalidad. Gani upat siya mga anak ang nabaligya usab og samang produkto sa carbon. Alang sa uban, dili kaayo in ang ilang panginabuhian apan alang kanila mao kini ang nagbuhi sa ilang pamilya. Maka lahutay yung ginagmay. So, kuha na gyud kanang luag-luag lang ni. Maka palit yung bugas ba. Di yung ka maglisod ug unsay imong paliton. Oo, na musunod na kong mga anak. Ako sa ipasa. Pagpanindas karbon. Mintras napay dahon sa tabako ug lumboy nga malaya, magpadayon ang panginabuhi nilang Lula Violeta nga napasa na sa pipila ka mga henerasyon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Kini ang among Short Tokyo.